Maayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Mitambong si Vice President Sara Duterte sa hearing sa Committee on Good Government and Public Accountability sa Kongreso karong adlaw, kalabot sa confidential funds sa Office of the Vice President ug Department of Education. Samtang duna sab kini tubag sa pahayag sa National Security Council kalabot sa gingong hulga niini sa Administrasyong Marcos. Atong sayron sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, nagpabilin pa sa Veterans Memorial Medical Center si OVP Chief of Staff Usec Atty. Zuleika Lopez. Samtang nagkainitay si Vice President Sara Duterte ug mga kongresista sa diskusyon labot sa due process kaganina sa pagtambong ni VP Sara sa committee hearing sa Committee on Good Government and Public Accountability. Padayong nakakonfine si Office of the Vice President Chief of Staff Usec Atty. Zuleika Lopez sa Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City. Sa committee hearing sa Committee on Good Government and Public Accountability sa Kongreso karong adlaw, gi-extend sa komite og 5 ka adlaw ang contempt order batok kang Usec Lopez human ang mosyon ni Representative Franz Castro. Kahinumduman nga nagkakomosyon ato sa pag-transfer kang Lopez gikan sa House Detention Facility ngadto sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City adlong Sabado. Buta nga gialmahan ni Lopez o ni Vice President Sara Duterte nga mao inahimong legal counsel ni Lopez. Human niini miluwat og pahayag si VP Sara kalabot sa pagpag-ipit kaniya og sa OVP sa Administrasyong Marcos. Hinungdan nga ni pagawas og pahayag ang National Security Council nga tanang hulga sa kinabuhi sa presidente ikonsidera nga matter of national security. Sumala ni VP Sara, I would like to see a copy of the notice of meeting with proof of service, the list of attendees, the photos of the meeting, and the notarized minutes of the meeting where the council, present council or the past councils, resolved to consider the remarks by a vice president against a president maliciously taken out of logical context as a national security concern. sa video message, wala man gipanganlan apan gikondena ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga hulga matud pa sa pagpatay kaniya. Ang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Sa pagtambong ni Vice President Sara sa hearing, gibutyag ni ini nga dili angayan nga silutan si Lopez og contempt tungod sa alegasyong kalapasan sa due process sa pag-relieve sa kanhi Undersecretary sa DepEd nga si Gloria Mercado. Giklaro ni VP Sara sa mga kongresista nga anaa sa appointing authority nga si Pangulong Marcos ang pagdawat sa resignation sa mga opisyal sa ahensya. Tinanong kita kanina, I'm sorry sir, tinanong kita kanina, sino ang appointing authority? Usec ng ASEC, anong sagot mo? Secretary. Hindi mo alam. Hindi pa po ako nagsumasagot. Hindi mo. Nakita kita, sumagot. Camera. Kita sumagot. Sinabi mo, Secretary. Motion to Hindi suspend nyo alam for 5 lahat minutes. na ang nag-a-appoint ay President. Suspension. Sara, sa karon parayon pa ang committee hearing sa Kongreso. Apan kaganina, kadyot kining gisuspende aron mahatagan og higayon nga makapag-speech si House Speaker Martin Romualdez sa session hall. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.